Di man gusto yung ako ano, yun ka nga ato langgam. Ang akong gingon cuma nga ugma pa mato sa langgam. Dili karon kay gabi sa may langgamon nimo daw gabi naman oh. Ha? Ha? Ang salita na mo to day. Asa may langgam mo mga bisag uwak o wala oh. Kana ba dalahan no tulog ma kay di nang tamamalit og pagkaon ato nahatag na sa langgam. Asa talaag? Nga mangandam ba man ta dito sa imong suoton ha kay malaka ta ugma. Uy. Turo na. Tara, ligo. Ligo. Kaon ta sina. Ha? Kaon ta sina. Uyag practice guys eh. Nari dito sa kanan day? Di ba niliko raman to dito taman? Ha? Di ba niliko raman to dito? Hello guys, oh, hello guys na oh. Kaon ta sina. Ha? Kaon ta sina. Oh, magkuha tag sinin dito nya ugma para ugma nimo para suoton nimo ugma. Gam ba? Ha? Gam. Langgam. Oh, tara. Ugma gani no, langgam no. Tara. Asa di si Mami? Gam. Si Mami ba asa? Gam. Mato ta. Kita ka mo sayo na mo kung amigo. Gam ba? Isa ba kita ka sayo na mo amigo? Gam. Langgam. Lagi ma-record sa ta. Tara. Gam. Ugma. Gam. Ha? Gam. Asa may langgam da? Iro man to. Ata. Dug biya to. Di man to langgam. Taman. Wa pam guy langgam ron kay gabi pa naman. Daw. Na dito to sa atbang. Ata. Dito sa atbang diha. Ata manjud. Sa atbang ba dito? Sa atbang. Ato daw. Naikuan diha sa kuan. Ya man ko ta daging. Sa timumi ba? Murag suko lagi to sa timumi. Ano daw? Ya man. Ay, masuko pag-anan ako. Dito. Taan ta pande. Yung pagkaon na. Di na ni para sa langgam. Ay. Yung pagkaon pa no? Pagkaon. Daw. Di pagkaon gamay lang. One lang. Kuha na yun, dali. Ito. Kuha na yun. Gutom na ka?